Hinanay nang nagpalayo pagawas sa nasod ang bagyong Opong. Human masinati nato ang epekto niini. Sa alas 2 sa hapon nga weather bulletin sa Pag-asa, may mga dapit sa nasod nga ubos gihapon sa wind signal number 3. May uban usab nga anaa sa signal number 2, samtang ubang mga dapit anaa sa signal number 1. At ang ilang mga kapuso ang musunod nga mga bulletin sa Pag-asa alang sa updated nga talaan sa mga dapit nga gipaubos gihapon sa wind signal number. Gipaabot nga musubay sa West Philippine Sea ang bagyong Opong karong gabii ug posibleng ugma sa udto o kaha sa kahaponon makagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Padayon usab nga gibitan sa bagyong Opong ang habagat nga magdala gihapon sa pag-uwan-uwan. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katakatag nga pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte provinces. Apil na ang Cebu ug Bohol. Apan maminusa na kini panahon sa kagabion. Posible gihapong uwanon ang nahabiling mga dapit sa nasod.